Usa ka ba nga nagapangita og nagtinguha og usa ka application nga walay watermark? Kung usa ka nga nagapangita og application nga walay watermark para sa pag-edit sa imong video or paghimo og video, sakto nimo ni nga video. Base lang nga tapuson nimo aron makita nimo ang step by step kung unsaon o asa ta paingon aron mangita og sa ka application nga walay watermark. Pag-watch till nga mahuman ang maong video para masubaybayan o masundan nimo kung unsay dapat natong buhaton. Maayong adlaw mga higala, once again welcome to my channel. This is Marvelous. Okay, una natong buhaton mo siya, muari ka sa Play Store. Dito sa Play Store na ay search, nga sa search, sa search isulat na to ang Easy Market. Kung naa na ang Easy Market for Android, i-download na to sa ato phone. Okay? Humana nimo gi-download, humana ta nag-download sa maong application, ato na siyang i-install. After mo i-install, syempre i-open. So, yon. Naa na siya, i-open na nimo. Ang Easy Market, nagtugot siya paggamit nimo og mga application ng mga pang-professional. Walay advertise, walay watermark. Kung gusto nimo nga nakay mga gikinahanglan daghan sa imong phone nga magamit nimo para sa imong video, naa sa Easy Market. I-download mo lang. Okay. Pagkatapos mo ma-download ang Easy Market, simple lang. Dito i-download nimo ang gusto nimo nga application nga walay watermark. So, usa ni ini ang pinaka-simple, pinaka-easy nga paggamit sa usa ka application nga walay watermark sa paghimo nimo sa imong video o sa pag-edit niini, ang KineMaster. So, kani siya nga application ang gusto kong ipaabot nimo, pinaka-maayo nga video editor, KineMaster. So, dito sa Easy Market nga application, open nimo siya, i-search nimo siya, sulat nimo dito ang KineMaster, download nimo, naa siya kapilian dito. Ang latest maoy imong i-download, maka-benefits ka sa daghan nila nga audio effects, music, mga overlay, ansa parang diha, overlay effects, basta tanan nga gikinahanglan nimo sa imong pagbuhat og video naa sa KineMaster. Nya wala pa jud siya. KineMaster ba? Okay, basta mao na siya. KineMaster or KineMaster. Siya application ang pinaka-suitable, simple gamiton para sa paghimo nimo og video, pag-edit sa imong video. Pinaka-sayon. So, maoro na siya guys. Dinha sa KineMaster, pag-enjoy. Ma-enjoy ka paggamit. Mga effects niya, sound effects, music nga dili ma-copyright, music nga libre. Pag abot nimo sa YouTube channel, dili siya ma-copyright. So, maoro to guys. Thank you for watching. Thank you sa panonood, sa pagtanaw. Kung bago ka din sa channel nako, please like, comment, and subscribe. Paki-press na lang sa button bell para ma-notify ka sa susunod kong i-upload. Thank you and God bless.